Well, hello there everyone. Hi sa akong mga loyal subscribers. Today I'm getting ready to explore this undiscovered busay, undiscovered waterfalls. Well, undiscovered for me because wala pa ko kaadto. Wala pa ko kahibaw. Duol na daw ni sa among duol na daw ni nga busay sa among balay pero wala ko kangadto. Since birth wala pa ko kaadto pero among adtuon karon among panahon kung unsa ba. Just breaking the monotony of my daily routine kay kapoy naman kayo pahuway sa takaron. So, tara! Kinsa man? Saman, Jim? Kare magsunod mo. Hain. Ano lagi trabaho? Kani? Domingo mo mo. Badu eh. Nagdali mo ko Domingo ay. Nagdali Domingo. Okay. Lagi na puro itang tanom. Please na remembrance kada po kada to. Aray. Dapat ka ni agianan po ni day hintipas. Oh, o sapa na te. Amo ni sapa-sapa? Sapa. Ah. Libo naman. Ay, wala na mag-agi-agi din hino. Libon ba dahil din oy daghang sagbot wa na dai mag-agi din hi. Ha? Unsa man? Kinsa kani din hiyuta? Pwede raman rin liguan diri day. Pwede rin liguan. Oh, na-adyo day siya busay. Uwang ko yung gipanguan. Naglubog-lubog ka lang iya. Amay. Pero ay daplin. Turiya. Naglubog ka lang. Daplin ang suba. Nala sa baton. Uy, kuha isang buday. Mga ligo ta. Kuha isang budong. Mga ligo ta. Ipabanlas rin yung kuan. Gamay ra di sa tubig mo. Init manggod. Bro, sa kuan ba? Mura siya o. Pareha atong gituan. Oh. Kan na diha may kuha ng mga bas. Kanang kuan, dahon. Malubog eh. Okay ra basta kusog ang tubig. Kuan ang gud sa limpihan.
So mo ni among nakit-an nga gamayng busay diri. Layo-layo sabdi ay. Gamay rag tubig karon kay init. Init na. Ano ba? So, ang among bahaton guys, operation linis na lang among gipanghuhaan og mga dahon para agas diri dapita. Walay dahon mga tagat dito sa ubos. Gilubog nila kay manguha silang uwang. Ila usang paagayon ang lubog na tubig usa sila maligo. Di man na operation linis imong haboy, operation lubog man na.